Gisikop sa Lapas Municipal Police Station ang usa ka 34 anyos nga lalaki atol sa gihimong drug bypass operation sa may Purok 9 Barangay Osminia niadtong nakalabay nga adlaw alas 8:40 gabi. Gipanguluhan ang operasyon ni Police Captain Ricky D. Ramos, Acting Chief of Police, uban ang Philippine Drug Enforcement Agency Agusan del Sur o Agusan del Sur Provincial Intelligence Unit nga pinanguluhan ni Police Major Ferdinand P. Tavares. Nailhan ng suspect isip bag-ong gimonitor nga illegal drug pusher nga residente sa Barangay Panagangan, Lapas, Agusan del Sur. Nakuha gikan sa suspect ang tulo ka gagmayng hit-sold transparent plastic sachet nga adunay puti nga crystalline substance nga gituang shabu nga adunay gibog aton nga 5 gramos o adunay bili nga 3,400 pesos o lain pang 7 gramos nga nagkantidad usab og 4,760 pesos. Ana karon sa kustodiya sa Lapas Municipal Police Station ang suspect og ang nakumpiskang mga ebidensya alang sa tukmang pagproseso. Matod ni Police Captain Ramos, nagpakita lamang kini nga ang operasyon walay hunong sa paningkamot sa Lapas Municipal Police Station pagbatok sa illegal nga droga. Iyang gipadayag nga walay luna ang illegal nga droga sa komunidad o magpadayon ang kapulisan sa pagsiguro nga mahimong luwas, hapsay og drug-free ang kadalanan sa Lapas, Agusan del Sur. Sa atong mga kaigsunan dito sa lungsod sa Lapas, tinabangay lang ta para malikayan nato ang atong illegal nga droga. Labi na itong mga pilikanan, mag-monitor sa ilang mga anak, sa gabi para katong mga barka-barkada. Halikayan din ang mga katong mga kasalang barkada. And then, once na may monitor sila yung illegal activities with regard sa droga, nadiri ang pulisya sa Lapas para motabang para madakal na itong mga monitor nila nga ito. Mga katropa, aron kanunaing luwas ang atong panglawas sa bisan unsang mga balatian, bata sana kanunay ang pag-inom sa santo na vitamin C. Alang sa dakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ray Alburo Alinton, XFM News.